Welcome back to my vlog. So for today's vlog, ubanon tamo sa ako ang paghikay sa akong pamahaw. Alas 3 na sa hapon din pero mapay ang paghikay pamahaw. So magluto ra ko anya mo ang lutunon karon. So let's begin. Tara. Napako ni sa manok ako ang gihuluman og tubig kay guys. Dayon napog ko yung potato din nga upat ka buok, ako ni siyang muhog french fries. Humana ko ni siya og hugas ni ato ang manok, pako sa manok, ato na siyang butangan og ingredients. Una, black pepper. Imuro na siyang yabo-yabo din ha. Human, turmeric powder. Human, salt. Kumot-kumuton, i-mix. Dayon, ang hugas-hugas kamot-kamot. Butangan na to ni siya aning seasoning. Para man kuno ni sa karne, pwede sa manok. So, butangan na to ani. Ato rin ituyo-tuyo. Para magawas niya ang mga di pang butang sa sulod. Mura ko diri og gagaling bag mais. Butang sa bato. So, ito na siyang i-leave for 5 minutes. So, ito rin yung panitan ng potato. Dali na kayo panitan kay isa na sila ay ipangpalot ba. Ang ilang potato dali, ang kilo $1 siguro. $1.50 sa tuwa sa Pilipinas. Basta ting potato, naroon sa 30 kilo. Di na nako sila nga hindi na nako kung mga kagupa din hinga. Ang potato sa Pilipinas, mahal. Ang kuandra, sweet potato mo ay dili. Barato ra ang sweet potato. So ilabay sa nato nig makaryot niya to ang basura. Humanap ang hugasan eh. Kung tagtataran niya pa rin ang pinag-asa ko na wong. Dayon, ito na ning slice on. Butang na ito diri sa bowl. So muna ni last. Dayon, mana na. Ato na siyang butangan og mga ingredients. Salt, black pepper, turmeric powder. Ato ra nang i-mix din ha. So, mana niyo? So, 5 minutes na ang milabay. Kaning pan sa oven, atong butangan og gamay nga oil. Ang akong gigamit, corn oil, kay mamay na dayon, humani mo butang sa idibol, imong i-spread ang idibol. Imuro ng brasan din ha, o wa kay brass nga pang brass sa barbecue, pwede mo nang gamitan og brass sa kasunis ba? Bitaw, joke ka. Ano nato niya tuwang pako sa manok. Kasi tagsaon na to na siya pile dira. Mura taga-pile o bagol. Kaning akong giluto karon murag kasara maning kanuno na mo. Atong isitning ato ang oven, ibutang nato og dinhi sa barbecue. Dayon ang kainiton ibutang nato og 250 ang kainiton. Dayon ang time 30 minutes. So karon magpainit tawkal ha, butangan na to na siya og idibol kay atong lutuon ang ato ang potato.
Init na ang idibol, ato na ni ilunod ang ato ang potato. Doon naman, napoy hinugasan diri nga onion, ako na siyang sliceon. Kaya po ang french fries at ang butangan o onion. Pwede mo nga murag brown na siya. Ilunod na nato ni onion. Then mix. Luto-luto na ito ang french fries. Ato na lang na siya pabuton o mga 2 minutes siguro. Luto na nila yun. After 5 minutes, murag luto na ang ato ang manok. That's it. Luto na ito ang karning manok. So, thank you for watching. See you next video. Don't forget to subscribe. Bye-bye!